Hebreo Kapitulo 7. Si Melkisedek hari sa Salim o pari sa labing halanglong Dios sa pagbalik ni Abraham gikan sa gubat, di napatay niya ang mga hari. Gisugat siya ni Melkisedek o gipanalanginan. Giatagan siya ni Abraham o ikanapulo sa tanan nga naiya. Ang unang kahulugan sa ngalan ni Melkisedek bawang hari sa katarong. Ug tungod kay hari man siya sa Salim, nagkahulugan usab ang iyang ngalan ug hari sa kalinaw. Walay nasulat bahin sa amahan o inahan ni Melkisedek o bisan kinsa sa iyang mga katigulangan. Wala usay nasulat mahitungod sa iyahang pagkatao o pagkamatay. Sama siya sa anak sa Dios ug pari siya hangtod sa kahangturan. Busa makita ninyo unsa siya ka halangdon, bisan ang patriarka nga si Abraham mihatag kaniya og ikanapulo sa tanan nga nasakmit niya sa gubat. Karon ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Levi nga mga pari mangubra sa ikanapulo gikan sa katawan sa Israel. Sa ato pa nangubra sila gikan sa ilahang kaugalingong katawhan nga kaliwat usab ni Abraham sama kanila. Si Melkisedek dili kaliwat ni Levi, apan pikubra siya ikanapulo gikan ni Abraham o gipanalanginan niya si Abraham o nakadawat sa mga saad sa Dios. Walay duha-duha nga ang naghatag sa panalangin mas labaw kaysa gipanalanginan. Mahitungod sa mga pari, ang ikanapulo gipangubra sa mga tao nga may kamatayon, apan bahin ni Melkisedek ang ikanapulo gikubra sa tao nga buhi sa dayon sumala sa giingon sa kasulatan. Busa makasulti kita nga si Levi nga nangubra sa ikanapulo mihatag og kinapulo pinaagi ni Abraham. Kay bisan og si Levi wala pa mataw, dito na siya sa lawas sa iyang katigulangan nga si Abraham, sa diha nga gisugat siya ni Melkisedek. Ang balaod gihatag ngadto sa katawhan sa Israel, pinasikat sa pagkapari ni Levi. Kung hingpit pa ang buhat sa mga pari sa laray ni Levi, dili na unya kinahanglan nga mutungha ang laing matang sa pagkapari sa laray ni Melkisedek ug dili sa laray ni Aaron. Kay kung ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Ug ang atong Ginoo nga gipa hinungdan niini sakop sa laing banay ug wala pagayoy sakop sa iyang banay nga nakaalagad ingon nga pari. Nahibaluan pag-ayo nga ang Ginoo na tawo nga sakop sa banay ni Juda. Ug kining banaya wala isguti ni Moises sa iyang pagsulti mahitungod sa mga pari. Kini misamot katinaw sa diha nga mitungha ang laing pari nga sama kang Melkisedek. Nahimo siyang pari dili sumala sa kasuguan o kalagdaan sa mga tao kundi pinaagi sa gahom sa usa ka kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang kasulatan nag-ingon, mahimong ikaw pari hangtod sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Busa ang karaang tulumanon gisalikway tungod sa huyang kini ug walay hinungdan. Kay ang balaod ni Moses dili makahingpit o giilisan kini sa usa ka mas maayong paglaom diin pinaagi niini makaduol kita sa Dios ug dugang paniini anaa usab ang panumpa sa Dios. Wala himoa kining panumpa sa dihang gihimong pari ang uban, apan nahimong pari si Jesus pinaagi sa usa ka panumpa sa dihang miingon ng Dios kaniya nanumpa ang Ginoo ug dili gayud mo usab ang iyang hunahuna. Pari ka hangtod sa kahangturan. Busa si Jesus mao ang garantiya sa usa ka mas maayo nga kasabutan. Doon na pay laing kalainan, kung ang usa ni adtong mga pari mamatay, dili na siya makapadayon sa iyang katungdanan. Busa adunay daghang mga pari. Apan si Jesus buhi hangtod sa kahangturan ug ang iyang pagkapari magpadayon ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinagi kaniya ay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa si Jesus mao ang pangulong pari. Kinahanglan pangulong pari nga makasangkap sa atong mga kinahanglan. Balaan siya, wala siya kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala o gibayaw ngadto sa kalangitan.
Lahi siya sa ubang mga pangulong pari kay dili man siya kinahanglan nga maghimog mga halad sa tanan adlaw. Una, alang sa iyang kaugalingon mga sala ug unya sa mga sala sa katawan. Gihimo niya ang iyang halad sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon sa dihang gihalad niya ang iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moises nagpilig mga tao nga dili hingpit aron mahimong mga pangulong pari. Apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kay sa balaod nagpili sa anak o gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Kapitulo 8. Ang buot namong ipasabot mao nga aduna kitay pangulong pari, naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios didto sa langit. Nag-alagad siya ingon nga pangulong pari sa dapit nga labing balaan nga mao ang matuod nga tulda nga gitukod sa Ginoo dili sa tao. Ang tanang pangulong pari gitudlo aron maghalad og mga gasa ug mga halad nga mananap ngadto sa Dios. Busa ang atong pangulong pari kinahanglan usab nga adunay ihalad. Kung aniya pa siya sa yuta, dili kayo siya mahimong pari. Kay aduna na may mga pari nga naghalad og mga gasa sumala sa balaod sa Hudiyo. O gibuhat nila ingon nga mga pari usab usa lamang kakopya o anino ni adtong atua sa langit. Sama usab niini ang nahitabo kang Moises sa dayon na niyang pagtindog sa tulda. Gigdan siya sa Dios, himuha gayud ang tanan sumala sa sumbanan nga gipakita kanimo dito sa bukid. Apan gihatagan si Hesus og parianong katungdanan nga mas halangdon pa kay ka sa ila. Sa samang pagi ang kasabutan kay ilang gihikay tali sa Dios ug sa tao mas maayo kaysa unang kasabutan. Tungod kay niini gipasikad man sa labi pang maayong mga saad. Kung wala pay sayop kadtong unang kasabutan, wala untay kinahanglana ang ikaduha. Apan nakakita ang Dios ug kasaypanan sa iyang katawhan. Miingon siya, nagsingabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, nga maghimo ako bag-ong kasabutan tali sa katawhan sa Israel ug sa banay ni Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko tali sa ilahang mga katigulangan sa adlaw nga giagap ko sila aron mamiya gikan sa yuta sa Ehipto. Wala nila tumana ang kasabutan nga gihimo ko tali. Tali ka na ako o kanila. Busa wala ko sila panumbalinga, mingon ang Ginoo. Mao kini ang kasabutan nga gihimo ko tali sa katawhan sa Israel. Humani adto mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga hunahuna ug isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Ug dili kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isig ka lumulupyo o magsulti sa ilang isig kalungsuranon. Ilha ang Ginoo kay makailas silang tanan kanako. Gikan sa labing ubos hangtod sa labing halangdon kanila. Pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan ug dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Sa paghisgot mahitungod sa usa ka bag-ong kasabutan, ang Dios naghimog daan sa nauna ug ang tanan nga nagkadaan ug nagkadunot mahanaw sa dili madugay. Kapitulo 9. Ang unang kasabutan may mga kalagdaan sa pagsimba ug mga dapit nga binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Gipatindog sa gawas ang usa ka tulda nga gitawag og balaang dapit. Gibutang didto ang butanganang suga ug ang lamisa diin gibutang ang pan nga gihalad ngadto sa Dios. Sa luyos sa ikaduhang tabil mao ang tulda nga gitawag og labing balaang dapit. Gibutang didto ang halaran nga bulawan alang sa pagsunog sa insenso ug ang sudlanan sa kasabutan nga giputos og bulawan. Didto sa sudlanan mao ang banga nga bulawan nga gibutangan sa mana. Ang sungkod ni Aaron nga gitubuag mga dahon ug ang duha kapapan nga bato diin gisulat ang kasabutan. Ibabaw sa sudlanan sa kasabutan didto ang mga binuhat o kirubin. Sila maoy timailhan sa presensya sa Dios. Gipandungan sa ilang mga pako ang dapit diin adto pasaylua ang mga sala. Apan niining bahina dili nato matagsatag sa pagsaysay ang tanan. Ingon niini ang pagkahanay
sa tanan. Ang mga pari musulod matag adlaw ngadto sa tulda nga anaa sa gawas aron pagtuman sa ilang mga katungdanan. Apan ang pangulong pari lamang ang makasulod sa tulda nga anaa sa sulod. Himuon kini nila makausa lamang matag tuig. Magdala sila dugo nga iyang ihalad sa Dios alang sa iyang kaugalingon ug alang sa mga sala sa mga tao, ug wala makahibalo nga makahimo di ay sila niini. Gikan niining tanan tin-aw nga nagtudlo ang Espiritu Santo nga ang agianan ngadto sa labing balaan dapit dili ablihan samtang nagtindog pa ang tulda sa gawas. Naghulagway kini sa panahon karon. Nagkahulugan kini nga ang mga gasa ug ang mga mananap nga gihalad ngadto sa Dios dili makahimpit sa kasing-kasing sa magsisimba. Kini mga gasa ug halad may kalabutan lamang sa pagkaon ug sa pag-inom ug sa nagkalain-laing mga seremonyas sa paghinlo. Kining tanang mga lagda nga magpadayon lamang hangtod usbon sa Dios ang tanang butang. Apan miabot na si Kristo ingon nga pangulong pari sa mga maayong butang nga aniya na dinhi. Masalangdon ang mas hingpit ang tulda nga ilang gialagaran kay dili kini binuhat sa mga tao. Sa ato pa dili tipik ni ining kalibutana. Misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit makausa lang ug alang sa tanang panahon. Wala sila magdala og dugo sa mga kanding ug sa mga nating baka aron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Gihatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding ug turo nga baka ug ang abo sa sinudog nga nating baka isablig ngadto sa sinudog nga nating baka isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas. Kini naghinlo kanila pinaagi sa paghugas sa hugaw nilang sumala sa seremonyas. Kung tinuod man kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo pinaagi sa walay katapusan. Espiritu gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo mo'y maghinlo sa atong mga konsensya sa walay katapusang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Tungod niini si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan aron kadtong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kining tungod kay ang iyang kamatayon nagluwas man sa mga tawo gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Kung adunay gani testamento kinahanglan kapamatud-an nga namatay na ang naghimo niini. Kay walay kapuslanan ng testamento samtang buhi pa ang naghimo niini. Mapuslanon lamang kini inig kamatay sa naghimo. Busa bisan ang unang kasabutan giuyunan lamang pinagi sa paggamit og dugo. Una sa tanan gisulti ni Moises ngadto sa katawhan ang tanang mga sugo sumala sa balaod. Unya gikuha niya ang dugo sa mga baka ug sa mga kanding uban sa tubig. Unya ginamit ang tanom nga isupo ug panaptong dilana nga pula. Gibisibisihan nila ang libro sa balaod ug ang tanang mga tawo miingon siya mao kini ang dugo nga nagtimaan sa kasabutan nga gipatuman sa Dios kaninyo. Sa samang paagi gibisi sa usab ni Moises og dugo ang tulda ug ang tanang butang nga gigamit sa pagsimba sumala sa balaod. Hapit ang tanang butang kahinluan. Pinaagi sa dugo ug pasaylo lamang ang sala kung kini kapaagasan og dugo. Kini mga butanga nga mga kopya ni adtong atua sa langit kinahanglan nga hinluan niining paagiha. Apan ang langitong mga butang nagkinahanglan og mas maayong mga halad. Kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tawo nga kopya lamang sa matuod nga balaan dapit. Apan misulod siya sa langit diin nangatubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Ang pangulong pari sa mga Hudiyo mosulod ngadto sa labing balaang dapit matag tuig dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala mosulod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan kay sa ingon magantos unta siya sa makadaghan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Karon nga hinapos na ang tanang panahon, nagpakita siya sa makausa ug alang sa tanang panahon aron pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos dinihukman siya sa Dios.
gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tawo. Mupakita siya sa ikaduhang higayon dili tungod sa sala kundi sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Kapitulo 10. Ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit o dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Anino lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Ang samang mga halad gihalad kanunay matag tuig. Busa unsaon man sa paghalad paghingpit sa mga tao nga moduol sa Dios pinagi niining mga halad. Kung tinuod pang mahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Dios dili na unta sila mubati ug sad-an gihapon ug wala na untay mga paghalad nga himuon. Apan kini mga halad sa matag tuig nagpahinumdum sa mga tao sa ilang mga sala. Kay ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding dili makawagtang sa mga sala. Tungod niini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios dili kagusto sa sakripisyo ug mga halad nga mananap. Apan giandaman mo ako ug usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog dito sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa nahisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili ka gusto nga o mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mananap. Dili mga halad nga mananap ang imong gipangayo aron sunugon didto sa halaran ug dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Kining tanan mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod. Unya miingon siya, ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa isalikway sa Dios ang tanang mga karaang sakripisyo ug giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios, nahinluan kitang tanan sa sala. Pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Adlaw-adlaw ang matagpari nga Hudiyo nagbuhat sa iyang relihiyosong tulumanon ug nagsubli-subli paghalad sa mga sasamang mga sakripisyo. Apan kini mga sakripisyo dili kayud makawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyo epektibo hangtod nagayud sa kahangturan ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Dito naghulat siya karon hangtod nga ang iyang mga kaaway himuon sa Dios katumbanan sa iyang mga tiil. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Kay nagmatuod usab kanato ang Espiritu Santo. Una sa tanan nag-ingon siya, mao kini ang kasabutan nga akong himuon tali kanila. Inigabot ni adtong mga adlaw nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang ako mga balao diha sa ilang mga kasing-kasing o gisulat ko kini sa ilang mga hunahuna. Unya miingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga kalapasan, ang ilang mga sala ug daotang mga buhat. Human niini mapasaylo, wala na kinahanglan ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Busa mga igsuon, may hingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinagi sa dugo ni Hesus. Gibuksan niyang alang kanato ang usa ka bag-ong agianan, usa ka buhing agianan lahos sa tabil nga sa ato pa pinaagi sa iyang kaugalingong lawas duna kitay usa ka gamhanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios. Busa manuol kita sa Dios uban sa matinud-anong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo. Duulan nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagbisibis na hinluan gikan sa konsensya nga sad-an ug sa matag lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Magpabiling kitang malig-on sa paglaom ka atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hingpit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Kawala na sakripisyo alang sa mga sala. Kung tuyoon gayud nato ang pagpakasala human kita makahibalo sa kamatuoran. Ang nahibilin hinuon mao na lang ang kahadlok sa umaabot nga paghukom ug sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Patyon sa walay ko kaluoy ang makalapas sa balaod ni Moises kung kahukman
nga sad-an pinasikat sa pagmatuod sa duha o tulo kasaksi. Karon unsa may angay nga buhaton kadto sa tawo nga nagtamay sa anak sa Dios o nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kaniya ug unsa may mahitabo sa magbugal-bugal sa espiritu nga naghatag og grasya. Sigurado gayud nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Kay nasayod kita kinsa ang nag-ingon, manimalos gayud ako ug pabayron ko sila og nailhan usab nato ang miingon hukman sa Dios ang iyang katawhan. Makalilisan gayud ang pagkahulog ngadto sa kamot sa buhi nga Dios. Hinumdumi unsay nahitabo kaninyo kaniadto. Niadto mga adlaw human kamud dan agi sa kahayag sa Dios nagantos kamo sa daghang mga butang apan wala kamo mabuntog diha sa pagpakigbisog. May mga higayon nga gibugal-bugalan kamo og gidaog-daog at tubangan sa katawhan ug usahay nahiapil kamo kanila nga nahiagom niini paagiha. Nakikambit kamo sa mga pag-antos sa mga priso sa dihang gisakmit ang tanan ninyong mga kabtangan. Malipayon kamo nga midawat sa inyong kawadon tungod kinasayod man kamo nga nagkupot kamo og mas maayo pang mga kabtangan nga mulungtad hangtod sa kahagturan. Busa ayawad ang inyong pagsalig kay duna kini dagkong balos. Kinahanglan nga magmapailubon kamo aron mabuhat ninyo ang kabubuton sa Dios ug madawat ang iyang gisaad. Kisumala sa giingon sa kasulatan, dili na madugay sila nga moabot gayud dili siya maglangan. Apan ang matarong kong katawhan mutuo ug mabuhi. Apan kung may musukwahi kanila, dili ako mahimuot kaniya. Dili kita katawhan nga musibog ug tungod niini mga laglag kun dili katawhan kita nga adunay pagtuo ug maluwas gayud kita. Kapitulo 11. Ang kalugan sa pagtuo mawa may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo na sabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios ug ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Tungod sa pagtuo naghalat si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halat kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo gikahimutan siya sa Dios ingon nga taang matarong kigidawat man sa Dios ang iyang mga halat. Patay na si Abel apan pinagi sa iyang pagtuo nagsulti gihapon siya. Tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch. Gidala siya ngadto sa kahitasan. Wala na siya hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pa kuha si Enoch, nakapahimuot siya sa Dios. Walay makapahimuot sa Dios kun dili pinagi sa pagtuo. Kay moduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Tungod sa pagtuo namati si Noe sa mga pasidaan sa Dios. Mahitungod sa mga butang nga umaabot nga wala niya makita. Nagmagsinugtanon siya sa Dios ug nagbuhat siya arka nga maoy nakaluwas kanila ug sa iyahang pamilya. Niining paagiha gihukman niya nga sad-an ang tibuok kalibutan ug nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Tungod sa pagtuo misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisan wala siya masayod asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya ingon nga usa lamang kalangyaw. Nagpuyo siya sa tulda sama ni Isaac ug ni Jacob nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Dios mismo mao'y nagplano ug nagtukod mao kini ang syudad nga ang mga patukuranan dili gayud mapukan. Tungod sa pagtuo nahimo si Abraham nga usa ka amahan bisan tuod katigulang na siya kaayo ug si Sarah dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang saad. Bisan di siya daw patay na gayud. Mitungha gikan niining tawhana ang mga kalibuat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan ug mga balas sa kabaybayunan. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios apan bisan layo pa kaayo nakita na nila kini. O
Gikahinangop nila og miila sa dayag nga sila mga langyaw ug mga lumalabay dinhi sa kalibutan. Kadtong nagsulti sa ingon nagpahayag sa matin-aw nga nangita sila og usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Wala na sila maguna-una sa mga nasod nga ilang gibiyaan. Kung naguna-una pa sila niini, makapauli unta sila. Gipangandoy hinuon nila ang labi pang maayong nasod nga mao ang langitnong nasod. Busa wala ikaulaw sa Dios ang ilang pag-ila kanila nga ilang Dios. Gipangandoy hinuon nila ang labi pang maayong nasod nga mao ang langitnong nasod. Busa wala ikaulaw sa Dios ang ilang pag-ila kaniya nga ilang Dios kay nag-andaman sila. Nag-andaman siya usa ka syudad alang kanila. Tungod sa pagtuo nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac. Sa dihang gisulayan siya sa Dios, si Abraham mao ang gisaaran sa Dios. Apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak, ingon nga halad sinunog. Giignan siya sa Dios, pinaagi kang Isaac makabaton kag mga kaliwat. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaac. Busa makaingon kita nga gidawat ni Abraham si Isaac gikan sa kamatayon. Tungod sa pagtuo gisaad ni Isaac kang Jacob o kang Isaw ang mga panalangin umaabot nga panahon. Tungod sa pagtuo gipanalanginan ni Jacob ang duha ka anak ni Jose sa wala pa siya mamatay. Miakbo siya sa iyang sungkod ug misimba sa Dios. Tungod sa pagtuo si Jose sa hapit na mamatay naghisgot mahitungod sa pagbiya sa mga Israelita gikan sa Ehipto ug nanugon kung unsa ang iyang patay nga lawas. Tungod sa pagtuo ang mga ginikanan ni Moises nakahimo sa pagtago kaniya sulod sa 3 ka bulan. Human siya mataw, nakita nila nga matahom siya nga bata ug wala sila mahadlok sa pagsupak sa sugo sa hari. Tungod sa pagtuo si Moises sa dako na siya midumili nga tagong anak sa babaeng anak sa Paraon. Ipalabi niya ang pag-antos uban sa katawhan sa Dios kaysa pagpahimulo sa sala sulod sa mubong panahon. Naguna-una siya nga ang pag-antos sa mga pagyubit tungod sa Misaya labi pang bililhon kaysa tanang bahandi sa Ehipto tungod kay gilantaw niya ang ganti nga madawat niya. Tungod sa pagtuo mikagyo si Moises gikan sa Ehipto sa walay pagkahadlok sa kasuko sa hari. Mipadayon gayud siya ug wala mo balik kay daw nakita niya ang Dios nga dili makita. Tungod sa pagtuo gitukod niya ang tulumanon sa pagpasaylo ug misugo nga isablig ang dugo diha sa mga pultahan aron dili patyon sa mga anghel sa kamatayon ang mga kamugulangang anak nga lalaki sa mga Israelita. Tungod sa pagtuo ang mga Israelita nakatabok sa dagat nga pula sa mara nga kiniyuta nga aga. Apan dihay misulay pagtabok niini mga Ehiptohanon nangalumos sila. Tungod sa pagtuo nangatumpag ang mga paril sa Jericho human kini libot-libuti sa mga Israelita sulod sa 7 ka adlaw. Tungod sa pagtuo ang daotang babae nga si Rahab naluwas gikan sa kamatayon. Iniagom ni adtong misupak sa Dios tungod kay midawat siya nga malipayon ang mga espiya. Padayon pa ba ako? Wala na igong panahon nga maghisgot pa mahitungod kang Gibeon, kang Barak, kang Samson, kang Jephthah, kang David, kang Samuel ug sa mga propeta. Tungod sa pagtuo nakig-away sila sa mga kanasuran ug midaog sila. Gibuhat nila ang husto ug nakadawat sila sa gisaad sa Dios. Gitak-om nila ang mga bakbak sa mga leon. Gipalong ang makalilisa nga mga kalayo ug nakaikya sila sa sulab sa espada. Mga huyang sila apan nahimong kusgan. Gamhanan sila sa pagig-away. Gibuntog nila ang mga sundalo sa mga langyaw. Tungod sa pagtuo nahibalik ngadto sa mga babae ang ilang mga patay pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gisakit hangtod sa kamatayon apan midumili sila sa pagdawat sa kagawasan aron banhawon ngadto sa mas maayo pang kinabuhi. May gibugal-bugalan ug gilatos ang uban, gigapos ug gibanlod sa bilangguan. Gibato sila, gitunga paggabas ug gibitay pinaagi sa espada. Naglakalakaw sila nga nagbistig panit sa karnero o kanding, kabus sila, gilutos o gidagdaog, dili angay ang kalibutan alang kanila. Naglatagaw sila sa kamingawan ug mga kabungturan sama sa mga layas
Nagpuyo sila sa mga langob ug sa mga lungib. Dalaygon kaayo ang nagbuhat ni ining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Apan wala nila madawat ang gisaad sa Dios. Kay ang Dios nagplano ug mas maayo pa alang kanato. Maituyo nila nga mahingpit lamang sila uban kanato. Kapitulo 12. Busa may gilibutan man kita. Busa kay gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanang mga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Diganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalimutan. Tutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy si gisandigan sa atong pagtuo ug tinghingpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa iyang pag-antos sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kung unsa ang iyahang giantos ug giunsa niya sa pagpailob taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala aron dili kamo maluya ug mabugnaw sa inyong pakigbisog batok sa sala. Wala pagayud kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulo nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Dios kanimo ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay gidisiplina sa Dios ang tanan nga iyang gigugma ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila, nag-iisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak bagud nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya kun dili mga anak sa gawas. Ang atong mga tawhanong amahan nagkastigo kanato ug gitahod ta sila. Dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kita kinabuhi. Gidisiplina kita sa atong mga tawhanong amahan sulod sa mubong panahon lamang. Sumala sa ilang gihuna-huna nga angay buhaton. Apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Walay kastigo nga dili sakit ug dili gayud kini makalipay. Apan sa kaulihian kadtong nakadawat sa maong pagpantun makaani sa kinabuhing matarong ug malinawon. Busa ipataas ang nahuyhoy ninyo mga kamot ug liguna ang luya ninyong mga tuhod. Subayan ninyo ang mga piang ninyong tiil. Subayan ninyo ang tulid nga mga dalan aron dili inutil ang piang ninyong tiil kun dili mamaayo hinuon. Paningkamuti ninyo ang pakigdait sa tanang tao ug sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Dios. Paningkamuti ninyo ang pagkigdait sa tanang tao ug sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Pagmatngon kamo nga walay usa kaninyo nga mobiya sa grasya sa Dios ug matngoni nga walay usa kaninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga motubo ug makahasol sa uban pinaagi sa hilo niini. Matngoni usab ninyo nga dili kamo mahimong immoral o mahimong dili espirituhanon sama kang Isaw nga nagbaligya sa iyang katungod sa pagkapanganay nga anak tungod lamang sa usa ka pagkaon. Nasayod kamo nga sa nangayo na siya sa panalangin nga iyang mapanunod sa iyang amahan. Gisalikway siya kay dili naman niya mabakwi ang iyang gibuhat bisan paghilak siya ug pag nagpakiluoy pag-ayo. Kay wala kamo moduol sa usa ka bukid nga mahikap diin didto nagdilaab nga kalayo. Kangit-ngit, kangiog ug bagyo. Wala kamo moduol sa dapit nga may lanog sa trumpeta ug usa ka tingog nga sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog na nga lipuyo sila sa Dios nga muhunong na unta kini. Kay wala sila makaantos nga maminaw sa mando nga nag-ingon bisan ang mananap nga motunob sa bukid kinahanglan batuon gayud hangtod mamatay. Makalilisang kaayo ang talan-ahon nga tungod niini miingon si Moises, nalisang ako ug nagkurog apan
Ang giduol ninyo mao hinuon ang bukid sa Sayon ug ang syudad sa buhing Dios, ang langitnong Jerusalem uban sa linibo ka mga anghel niini. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak. Ang mga ngalan na hisulat dito sa langit, giduol ninyo ang Dios. Maghuhukom sa tanang tao o ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Miduol ka mo kang Kristo nga mao'y naghimo sa bagong kasabutan ngadto sa gibisibis nga dugo nga nagdalag mas maayong mensahe kaysa dugo ni Abel. Busa pagmaton ka mo og ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti kadtong midumili sa pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta, wala giyud makalikay sa silot. Labi pa kitang dili makalikay kung isalikway nato sila nga nagsulti gikan gayud sa langit. Ang iyang tingog na kapakurog kaniadto sa yuta apan karon nagsaad siya, pakurogon ko pag-usab dili lamang ang yuta kun dili ang langit usab. Ang pulong pag-usab nagpasabot nga ang tanang binuhat uyugon ug guhaon aron kadtong lamang dili mauyog mauray magpabilin. Busa magpasalamat kita kay nakadawat man kita og gingharian nga dili gayud matay-og. Mapasalamaton kita ug simbahon ta ang Dios sa paagi nga makapahimuot kaniya uban ang pagtahod ug kahadlok kay ang atong Dios sama sa kalayo nga musunog gayud. Kapitulo 13. Padayuna ang inyong paghigugmaay ingon nga mga igsuon diha kang Kristo. Ayaw kalimot sa pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa inyong balay. May pipila nga naghimo ni ana ug wala nila hibalui nga ang mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Hinumdumi ang anaa sa bilangguan sama daw na bilanggo kamo uban kanila. Hinumdumi kadtong nag-antos samang nga nag-antos usab kamo uban kanila. Angay pasidunggan sa tanang mga kahimunyuan, kinahanglan dili magmaluibon ang bana ug ang asawa kay hukman sa Dios kadtong makihilawas nun ug ang mananapaw. Ayaw higugmaa ang salapi, kinahanglan makontento kamo sa unsay anaa kaninyo. Kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Busa may kaisog kita sa pag-ingon, ang Ginoo may akong magtatabang, dili ako mahadlok. Kay unsabay mahimo sa tao kanako, hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga giun sa niya sa pagkinabuhi, hangtod nga namatay sila ug sunduga ang ilahang pagtuo. Si Hesus Kristo mao gihapon kagahapon karon ug sa walay katapusan. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulun-an makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Maayo gayud niya malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalun-on, kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman niini. Aduna kitay halaran apan ang mga pari nga nag-alagad sa tulda sa mga Hudiyo walay katungod sa pagkaon sa halad nga naa sa atong halaran. Ang lawas sa mga mananap sunugon sa gawa sa kampo, apan ang dugo sa mga mananap dadun sa pangulong pari sa mga Hudiyo ngadto sa labing baala ang dapit arong ihalad ingon nga sakripisyo alang sa mga sala. Tungod ni ana namatay usab si Hesus sa gawas sa ganghaan sa syudad aron sa paghinlo sa mga sala sa katawhan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Busa mga kita kaniya sa gawas sa kampo ug makig-ambit sa iyang kaulawan. Kay dinhi sa kalibutan wala kitay syudad nga mulungtad, nangita kita sa syudad nga umaabot. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pagpahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton ug tahuron ninyo sila apan kung dili masubo sila sa pag-alagad kaninyo ug kana dili makatabang kaninyo. Padayon kamo sa pag-ampo alang kanamo, nasayod kami nga limpyo ang among konsensya kay gibuhat manamo sa kanunay ang matarong ug gihangyo ko kamo nga magampo pagayud nga pabalikon ako sa Dios nganha kaninyo sa dili madugay. Karon ang Dios sa kalinaw nga nagbanaw sa atong Ginoong Hesus ang gamhanang magbalantay sa mga karnero pinaagi sa dugo sa walay katapusang kasabutan maghahatag unta kaninyo sa tanang kaayuhan aron matuman ninyo ang iyang kabubuton. Himuon unta sa Dios dinhi kanato pinaagi kang Hesus Kristo ang makapahimuot kaniya. Himayaon unta si Kristo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsuon, hangyoon ko kamo sa pagpamati uban ang pailog ni ining mensahe sa pagdasig kay dili man kaayo taas kining akong sulat. Nagpahibalo ako kaninyo nga si Timothy nga atong igsuon gibuhian sa nagikan sa bilangguan. Kung mahibalik siya dayon, pakuyugon ko siya, inigduaw ko kaninyo. Ipangumusta ako sa tanan ninyong pangulo sa tanang katawan sa Dios. Nangamusta kaninyo ang mga kaisunan sa Italia. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan.